Tagpila na ticket, 1,000. Yung katong nakalarga ko, 1,000 na po ito. Ah, 1,000. Uy, 1,070 in Jabak. Ay, day. Terminal fee. 1,070. Ha? Tapos yung mga terminal fee nila. Terminal fee. Ah, okay. Naman sila yung passenger area. Padulo mo kung ikit. Hello guys, welcome back to my channel. Ang mga bisita guys, manguli na 3 days lang diri sa Bohol, nag-attend lang og fiesta, kaya bye bye na. Happy trip, picture muna babu. See you sa December pohon. Kami na sad ang moadto sa inyo ha, para sa inyong taon fiesta. See you pohon. Kita-kits pohon with Yuying and Tata and the rest of the gang. Meanwhile, pero bunjaga naman na ini na. Majo, kay bunjaga na. Kristiyanos na dekadoy. Kana bunjaga na. Din ayo yung ahoon na ni. Ahoon ako. Ako pero ako naka-Australia po jo. Australia po ina. Hi, hello. Hello. many hours later. Ah, sige, mag-drive ka mas kuya. Ah, simbat na to. Pero napamit sa mga kids. Sige pa panihapon. Ay, ma, basta ka nasipit. Oy, iya ka isa rin ka rin medyo nga. Gikan sa lagi mo, makabot sa sibok. Hi. Sa di Karen nga, nalahos daw mga sila. Pangkanan na lang ang gagawin sa libro. Pagkatuwa ka na siya na nito. Wag ko lagi mo ko. Kaya ano ba siya? Yan ay kung Inday. Ang Garcia dahil ang Plido Hernandez. Sumagin na lang na yun ba? Ay, suwagin na lang. Pinawawan ko kay mo, Garcia. Dapat sa Garcia dito. Ay na mga, please pinito na. Yung mga control driver ka, makadungog. Yung mga West Poblacion. Itawa na ko, may fear, may dapit. Itatawa naman ang mga tao kayo, nakadungog na. Hernandez yung giing mo. Ano pangalan mo? Mo na hasaan. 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 Oo, hasaan. Sa inana. O, bairan na. Asa bayaran ang mga nakasa. Diya sa sintro, napoy kwan diha. Sa mga bairan na. Mubig. Kami Garcia. Kwan na yun. Ano sa Jakarta? Doon di Oro. Pampason. Yes. Kimaya. Nasaan? Alin puntungan hampason sa Antonio Danao dahil sa Sangka. Sakay. That's automatic. Di ba kita matutugauban? Yan to summer dito sa ila.
Kita lagi to dia. Buhay po to Snappedia. O nakalimot na ka. Dito to. December ko na puhunan, kita na po mga to. Naisa may yung ganja. Tapos bye. Puhon. Kalayan, ginawa. Dahil lahat ang taon, patas ng tataman ka ha. Kaya sila talaga na niyong sa punta. Panday, luhaan. Kurangin na inigin niya. At mga tiguwa. Uli sila yung nung tapat. Kada December magkita. Magtapok na galing sa kusina sa ganun sa kusina. Si Joy, sinang tata, sa Yoyeng. Wala ako rito. Subay-subay na sila. Ang binilaki nila sila. Makuhaan ka na binilaki. Subay mag-ibig. Bye na, bye. Bye-bye na. Manghuli na sa love. Bye! Ay, nanubin. Sa first mass. Kagway sobre bito ka. Mungutan ako mga bit. Pwede raman. Pangadyo. Dengan sa mga cluster leader man. First mass ato, SKP, bitaugan. Biday. Huli na sila guys. Balik na sila. Biya Cagayan. Dayon hasaan. All my bags are packed. Bye-bye na, bye-bye. Larga na maglarga na sila. Larga na sila. Bye-bye. Bye. Bye, Bohol. See you in December. See you tomorrow. Amping. Amping. Oh, December po. Pohon. Bye-bye. Hala. Magsakit pa ito dugan day ani. Pohon.
Hala. Magaan nagbuhol. Amping! Salamat. Salamat po. Nanahilak. Salamat din. Loko na kita. Salamat din. Salamat po. Amping mo, Tea. Amping. Mingawon, pwede punta na. Di kay ug nato sinapidia magainom daw maganta na. Aw kato sila manghuli ba. Ani magatud to bitag bautun tong bay gato paani. Sa pagkagan na. Kisa na nailak si tata. Ay, mamot ko na kay. Tata, nanawag. Uy, mamot ko kay bitag tong bay bitag gato paani gato tubusot-sot. Kada po wig lagi yan ni Padyan lang, kay nandun sa ito, magdadag padyan. Ada galamig bay. Di ka jud sila na. Ari ka jud.